It's 8:04. It's Monday, October 14. Paspasa kayo. Tunga naman na sa Oktubre. Welcome back sa atong programang Bernie B Talks Monday edition. And of course, kauban na to. Basta Monday, Juanito in the house. Yo, what's up? What's up? May gabi sa tanan. And of course, Master Fofi. Oh, wala amang Yeah, Lausi mga igala. Lausi mga igala, walay saktong memonik. Walay gawas mga igala. Basing baratohon na nga Mike siguro. Basing baratohon na siya. Kanang China ba? Di masabtan ang brand bito? Dapat mga branded ba? Mga samaan niyo. Mga Mali Audio Technica. May ana ba? Audio Technica. Yeah, may ana ba? Okay naman. May gabi ka ng tanan sa mga naminaw sa Radyo Lampornas 95.7 Mellow Touch. May gabi ka naton tanan, mga team radyo. I-text me kung nabay ka paminaw sa radyo, 0917-328-1392 mo nang nasa radyo. And hello dia kang Boss Sarsi Bautista, hello na mo niya, boss. And sa mga gusto makita sa amo sa live, ug mo appeal diri sa amo sa among community nga nagkadaghan nami, ato lang mo sa playback.tv Bernie B Talks. Actually, gina-post na ako sa Facebook ang link ani. Alright? Danlog kong basa, maayong gabi Sana all. Cool ba ang ngalan may? Sana all nga, magbasa pa. Cassandra, first honor man iperminti ni si Cassandra. Si Lingling Rose, Musta? Oh, yes. Akong gigamit nga monitor ba isang playback? Mas okay na siya gamitin nga monitor? Pwede na po, kaya kuwan man po siya. Updated man po siya. Di man po siya delay. Delay lang nga akong storya. Na-delay mga milliseconds, di ba? Muna diya. Pero tsada mo kayo na kayo madunggan sa effects ba? Okay. Pero nakulang na siguro. May Bopi, asa ka naman. Okay. Good evening, Tox. Okay. Pa-shout out sa mga Xavier University Junior High o Senior High silang one-day break after midterm. Bantog ra, walay traffic. Basta wanay klase ang Xavier. Walay traffic. Taga-uptown. Wag yun. Tuloy-tuloy ang ligaya mga igala. Good job. Song request po doon tatok. Summer Breeze. Someone Only Love. Paint It Black. Love and Hate Collide. Pangitahon sa namon niya. Danlog kong basa. Siya daw tong Kids. Ano nag-usap mo kasi mong pangalan, ha? Angelovable. Uy, bago niya. Parang bago ni sana. Bago ni sa atong grupo. Angelovable. Maying gabi, Honorable Councilor Bernie, Master Popi, and Boss Juanito. Been listening to you guys in yung podcast. Murag nahurot na dyan na ako tanan episodes. Kaganina lang ko nakahurot sa na-upload 2, 4, 6. Mga 8 episodes ata. Mas paspas mo ko nag-upload din sa balay. Kay sa office. Balik ka na po, pinakasugod. Mas paspas man ang editing dirita. Kung nala ko sa balay, maka-upload ko diretso. Very good. Uy, Cassandra, kabisi ba sa Dimples? Tuwad. Kaya imong lubot na siya. Okay, sa lubot day today. Sa Master Popi, so Master Popi, no sa man imong kanimo nang wala man ka. Just sadong. Nabayrosan na imong kan kay daghang kay ka mga scandal dia mo nang di na mo detect nimong ipan-delete na master. Ipan-delete na dia. Katong mga folder nimo lang kanang don't erase don't open use just save. Sarsi, good PM sa inyo tanan diakons. Mayong hapon nimo na.
Ang gabi, Boss RC. Basta keeps lang imong gigamit sa... okay. Perfect. Okay. Anyway. Kapoy ka ba? Nakoy doon ka-topic nga ako na uno na ang ganina pag uli sa balay bay. Nanunduman ako ang isa. Pero di na ako ma-remember ang isa bay. Di ko katulog aning kalakihan ba? Kapoy ka na nga na ba? Nakasamay ka na bang... As in na-erase yun. Nakita mo ka na kong link kanina nga gihatag ni Drusilla, ni Drewy. Nga matod, kailangan umano, according sa man nakabutangan ni, ayon sa pag-aaral, kailangan umano ng mga Pilipino ng 130,000 kada buwan. Oo. Para maging masaya ayon sa consumer website na expensitivity. 100 Malipayo na ba tani? 130,000. 130,000. Teka mo na, akong gi-click, be. Can money make you happy? Of course. Sabi nagnanakay pamilya. Yes! Sa una ka na, di ba? Yes. Kana may yung bitaw ka nga, usay ka nang, usay ba, gahimon lang nag-ikso. Pasaylo ako na mag-imayon ba nga, bay, di man gina importante ang kwarta, bay. Ang importante, di, bay nga. Malipayon lagi mo pamilya na mo'y makaon dat bay matag-adlaw kasi kinapa kuan balik ba matay. Kanang mingon nga kuan ba? Kanang sug na ko sa bulad bay. Oh. Ilong ja. Mo man mga palusot sa kanang mag-uyab nga way budget nga bay kami bay simple. Ang importante bay proven lang mi bay. Ang importante bay nagminahal eh. Sige daw adlaw-adlawan ninyo na. Actually, okay na siya kung mag-uyab. Lagi ba? Pero kana nga kuan ba minyo. Labi na nga ikaw na magbayad sa tanan brad, renta. Di ba na ikaw na mo bayad sa bills, kana mi bitaw, may magutong dili pat katong litaw patabran nga bahalag matulog, bahalag usahay putlununon ta bro natay yun na nga bahala si mamag si papa ana nga mga kautangan. At least dili pa kita pero kanang ikaw na magtuko na kasi mong own family. Ay sus. Kung pwede, may lagi tanag mo ito kasi palko nga, sir, putla na mo, ma'am, kabalo ba mo ma'am, grabe, among nagminahalay yun sa akong asawa. Okay, discounted mo, sir, 50%. Nabay nga na nga promo nga. Natanay nga na nga promo, nga kung ma-prove ninyo nga ang inyuhang sweetness sa matag-asawa, grabe pagyapon inyong love, to the fullest pagyapon, bisag 10 years na mga nag-uban. Oh my God, sir, congratulations. Ayan. Ayan. What happened to this? Inay gamay mo. Inay gamay na. Ana, layo gamay. Na pwede. Sorry kayo. Ano to ba? Dagan kikakuanda, sound card ha? Wala kay nagbutang ko aning bago na ako, nagbagam ko Bluetooth, wireless na magud siya ma. Na keyboard lugar. Keyboard. Unya na apektuhan man ang microphone na. Wala na ko na gets. Ay, masyadong minus. Welcome back, brother. Welcome back. Welcome sa mga kumusta na mo? Grabe kayo yung istorya. Marag happy kayo mastanan. Pwede naman siguro nga mo exit ako. Ano lang, Gabriel, saan ako ang article about, entitled, Can Money Make You Happy? Wait. Is there a price tag for a Filipino's happiness? Nagoy nakabutang Pilipino. Several studies have attempted to put a number on happiness. On such study by Purdue University explored whether happiness continues to rise indefinitely with income. The research found that people in the United States needed 105,000 annually, US dollar. Annually. Sa tuwa na, 53 million na kung peso na, no? Or a little over 6 million to achieve happiness. Sa Amerika na. Consumer website Expensivity took this a step further by contextualizing the findings. Using Purdue's estimates, they calculated the price of happiness for countries worldwide, factoring in purchasing power from the World Bank and cost of living. According to their data, Filipinos need 28,264 to be exact US dollar yearly. So that's about 130,000 per month
to be happy. Kasi nagkuha na nga survey. This amount is nearly a third of the average annual family income based on the latest figures from the Philippine Statistics Authority. Oh. Daw be. So Minsan mo ito nag-survey po na 60 pesos kay igo kayo sa one. O diba? Katong 60 pesos per day. Nga okay ra tato. 130,000 per month. Kinsa ba karon ang naiingani nga sweldo karon sa Pilipinas? Maliban sa konsehal. Ngunit raman Murag- 90. Murag nga na naagyapon pero dili ang. Unsa man ning 130,000 lang net na ni og kuan pag tax? Siyempre tanan na nangagigasto eh. Sometimes, Brad. Una-una lang lahat. Kabalo ka unsa gi problema nganong pagbisag magkadako imong income lagi murag short gyapon. They thought yun ba nga dako na kayo ng 130,000 pero to be honest gamay gyapon na ba nga man. Ang tendency butang nimo karon ang imong cost of living barato ra kay ang imong mga anak kay na public school lang ka. Tapos ga-commute lang mo. Eh kung ikaw gisweldoan na ka nagkadako ka talabot kag 130,000, do you think dili ka mangarap og better life? So imo Yes, na sa ibalhin na sa nimo na bay imong anak sa Xavier University. Okay naman si Cassandra, ato i-promote ang iyang Xavier University. Di mo increase na imong ano. Ta syempre Brad, sa una katong gamay pagkak-allowance, kung ato kag karinderya, mangitag kag mga munggos ra. Mga pansit. Naman ko tayo tendency, pag mudako na ang imong income bay nga moabot nag 100,000. Di naman kaganahan. Dito naman di naman kaganag karinderya. Dito naman sa mga big bis na katirada. Mga cafe na. Cafe na ka. O mag-food panda na ka. Kapuyan. Sa una ba kay mato mga karon mag-food panda na ka. Ato na kag D-Masters. Food panda na ka. Kapuyan naman ka. Pag maka-earn na kay nga anak bay, ma-realize ni mo bay, kapoy man isig pay-pay bay, takatong electric pan ni mo nga number sa China nga sabab ito kayo chug. Ang tendency bay kay mag-aircon na sa kadiha. Inverter. Kay barato naman. Ang centralized. Ang selling point ana, ma'am, mas mayo inverter ma'am kay mas maka-minus yun sa kuryente. Ito na sagka. Dabi mag-jeep pa ka. Garbuso na ka, 100,000 na ka. Dito na rin ka, ma-attract na rin ka sa mga zero down payment. Mga all-in. Pila na, bay mugamay, sa una bay nga gamay na kag kwarta, dako kayo ng 20,000 down payment. Ni dako man ang imuhang income ng 100,000 ka pinang bulan, ni gamay tanaw ng 20,000 bay nga down payment. Usara na kasweldohan na. So ang tendency, ni palit na po ka sa sakyanan. So that's why eventually, pag bisa pag mudako na bay, matingala gyapon ka bay, gahangos gyapon ka bay. Kay murag walay, mo ginay, ang contentment ba? Wala bay mo na maglakag gyapon ang tao actually. That's why nga, dagang ko'y kaila, di ba? Remember I told you nga, sa una makuan kay ko kung akong kaistorya mga doctors or mga abogado kung mag-host ko kay murag ko na kung pala na pagkabalo na ako Brad sos ma-intimidate ka ma-intimidate ko nila kabalo na ko kanang mga abogado mga doktor o ba na gaapas gyapon na sa mga billing sa mga credit card bayron nun sa balay. Brad imagine ba na ang akong igsuon Brad doktor ulitaw galing to pero nasa isakyanan, nasa ibalay. Manghiram ka sa iya, bro. Minsan bayari biya yung kunuya, kaya nag-apas ko sa bayro nun sa akong kotse o sa akong balay. So nagkataas gyapon ba yung iyahang bayro nun ba? Dako na sa doktor ba siya, tapos kuhan pag yung government siya ba? So, I think muna di ang problema nga, I don't know if you will be happy. Happy kay morag grateful lugar ka kay mas compared to your previous life. Nakalit ng lugar ka maka 100,000 murag arang na lugar. But you know, still at the end of the day, kung di mo pugnan imong kaugalingon kay nagsalay lagi ka nga, uy, ano yung grabe yung
Nidako na gid akong sweldo, ganahan na kay kami. Taka ni mga bangko, Erp, kamo mo'y paboritong duulan. Ay. Tanan klase Asa sa mga loan, bankers di abi? tanan klase sa loan buy, kamo ang target. Mo nang target nila mga public, mga PNP, mga military, public teachers, kay kabalo sila nga medyo arang-arang na ni. Kamo mo'y, sir, ma'am, loan nam dali na kay ma'am, release dayon ma'am. Oh, ikaw magpitok-pitok na yung mata. Mo ba? Tapos pag loan mo sa 1 year, 6 months pa lang, mubalik na sad. Mo na sad, sama sir, mag-reloan ka? Daddy, stop! Dili na tinood kay. Dili ba na tinood? Dili na tinood sa mga Gio. na ako'y na ilhan nga, di na ako i-mention kung asa na ko ni siya na ilhan. Basta kay, ang nag-cheka sa ako, kay na daw siya ka-office mate, nga nagpalit daw og kana laging car lagi kay para lagi daw una pwede pud niya i-grab car niya niya. Medyo pagwapo og car, pagwapuhan og car kay pan man. Tapos you deserve it. Kanang linya din nga, you deserve it. Yeah, you deserve it. Nagkuha na siya lagi kay nigingon man siya kay uy pwede mo magkuhan sa ako kay basin mag-grab mo ba ako na lang may kuha na i-hire anak kay marag support lagi pod as a friend. And then tingala lang siya kay office mate man siya. Tingala lang siya kay pagmaniud to kay maoro may sudan ha tapos pag naa sila ang sudan kay kanang adobo nga itlog kung dili adobo nga itlog ra gyud. Boiled egg. Unya kay naaman sila nakita man sila nga maraming marami tayong pagkain. Uy, kain ka. Kaon pud siya. Pagkaon niya, daghan pud yang gakanon. Daghan yang gakanon ba. So, kumbaga okay ra man mag-share pero nalata nila ba nga, uy, kanong imong sudan ning ana naman permi nga na mga kay kotse. Ano ba siya? Nagtitipid tayo. So, mo pud na ang kwan ba? Isa pud na sa kanang pwede pud nga mahitabo gid siguro no kay gusto ka mo angat, you're trying your best nga marag naa kay another success or project nga kuan pero gini mo malikayan ba nga maglisod jud gyapon ka no kay I'm sure dili man na instant success ang atong gipangita gid diretso dayon nga makapalit na kag airplane na dayon kay di na ka moagi og kuan ganang sakyanan. So mag-agi sa ikang motor, then sakyanan, dayon. Hinay-hinay, na din kay van, na din kay train. Nox. Mga ang pangutana, ang golden question o kamo, malipay na ba mo 130,000 mo, happy na ba mo na? Do you think? Lipay na siya actually. Ito, 130,000. Pero ano yung malipay siguro kag 100,000 considering ang imong lifestyle ing anira. Di karon kabalo mo ta sa mga lifestyle. Ikaw nito, imong lifestyle karon ning ana, 130,000, happy na per month. Okay ko ana. Di ba? Di pero dili gyapon na siya enough bay. Lagi. Kay syempre sa among situation karon na po may mga once gid ba? Ay daw di malikin namo gyud mga request gud. Mo galing. Sakto lang siya. Kung ako lang i-maintain ang lifestyle mo karon. Enough na nang. Pero dili ni siya basin imo na ikaw lang ani ang 100. Di mo na. Kamundo. Dili di sa usa ka pamilya man siguro gingon na ni siguro. Isa man nakaka per person man ta na. Per person ni. Basi kuan ni asa family siguro ni. Kay si Juan karon kung mag 130,000 na ning bulan, magdaon na ginigbalay ni. Bawat Pilipino ba? Magdaon ni ko eh. Mukuha na nagbalay na dahil na diha. Kaya nana man galing nga sweldo ba eh. Wala na-approve na akong loan. Tanawa, loan na ko na. Na-approve na okay ng agent ako na. Pero nakabutang sa Dedris. According to a study, 7 out of 10 Filipinos are struggling to handle their finances and loan problems to ara. Klaro kayo, no? Making the Philippines the most stressed nation when it comes to managing household finances.
Isa sa mga dahilan nga nung grabe Grabe. kita ka-stress kay naamang good time mga number 1, pista, magpakaroon inon gid nga naagyod. Number 2, birthday, magpakaroon inon gid nga kuan, mangutang pa para lang gid na Para lang sa yung birthday. mahanda. Tinud na ba yun? Kanang burok na kita na ba? Very kuan kay ta, very Kaya apektado po ta mga kuan ba, suya-suya. Kana ba? Ang mga celebration bitaw like, for example, ng birthday. Kanang, pag kita nila sa, isa mo, pag umangko, nag-birthday, bongga kayo. Tama ba? Maigo pa rin mong ego bo. Ego. Tama. Dapat, Kapila na tayo po. nga na, ano, nami event nga na ba, dibo. Ang mama ba'y mo amin yun sa ako sa ba'y, na sir, oy, na-pressure man ko kayo, sir, kay, nag-appeal man na siya, dibo, sa iyang batch, sa iyang batch, sir, na, dito man sa Lux Hotel, sir. Tanag-ingon naman din siya nga sa sunod, kay siya daw, kay dapat parihan na, mo ni ron, sir, na nabaligyan na mamong yuta, sir. Tinood na ba? Maka-appeal og birthday ba, like, parang dibugid ang, dibo ang mga kuan kaya ng kasal pod pa nga friends, sa mga friends sa kasal, di ba? Mag-iimo siguro tag ordinansa nga dili na magingana, no? Nga ipapreso ang tanang mga bata, ng mga demanding, ang mga asawa. Kaya ngayon nga, I deserve this. Sa matod pa ni Danlog kong basa, sakto gyud kon, same sa amo sa una. Among income sa una, bisag naara sa 30K per month, survive naman katong dira per pami sa syudad. Karon nga 6 digits na, naglisod naman noon. Nami diri Bukidnon ana ha. Ha, Bukidnon na kay sila na. Di ba? Kung single, kung naay pamilya, lisod gihapon. Oh, exactly. Okay ra, basta ako ra. Example lang ko na, Sir Bern. Katong time nga bago pa nag-start ang Ganibay. Katong pandemic moment, katong nga mga panahon. Gamay ra ba ako income ato? Tama bay, grabe to bay. Then nasakto-sakto ra ba daw sir? Daw nay mga maglisod gyud gyapon, pero makalahutay ba? So karon kung ni okay na ang sweldo ko. Mo magyapon naglisod gyapon. Nana bitaw. Nagin na siya sa kuan bay, na siya sa pag-budget o pag-manage siya sa budget ano ba? Kung makabalo lang ka makontento gyud. Murag nata perminti sa rat race mo man ato ng term nila rat race, bro. Na still tingala ka ba nagkadako naman ta nganong galisod ng tama gyud ba nganong hangak man gihapon oy. Nga bisag ingani na atong kuan. Or maybe mo na lagi dayon na din ang tendency lagi dayon nga. Duha ka mindset daw, na isa ka mindset nga, instead of magunahon na ka nga, unsaon ni mo nga, sus, pila rin yung sweldo tamo ni expenses, is pang mangitag yung kag lain source of income. Mo na rin ang ikadsunod nga mindset na ni mo dia. Nga, di ba, maglisod ka kay kuan, kay isa ra ka gripo, kay kung daghan na kay gripo, daghan na gaawas, so mas medyo arang-arang na. Pero mo lagi, mo risgo masag ka, kay from nowhere, kailangan ka mo laro, mo loan na sag ka, mangutang na sag ka, may tanag imong pamilya, may tanag, pero sa uban ba mga rich na mga family ba, Chinese nga, sige, tagahanta ka, Pope, tagahanta ka og 1 million, sige, negosyo ni na 1 million. So imong laroon, in kaso ma-fail, mo ba? Okay lang, kaya na may kwarta. Okay lang, may kwarta. Sige, maghanap po tag 1 million, sige, kanina po laro, bahalag dagan tayo failure, pero sige lang, kita, kasagara pag ang problema pag inato, hayar taganan ra ba dayon magnegosyo or mag-loan kana bang ni-retire na ta. Di ba kaya may anak kasagara nga retirement. So dako ang nakuha nga retirement. Ang resulta, ang retirement fee or retirement, sabi term na? Retirement pay? Ang may tabo, o retirement nga mato siya mo, butang itong dagko, million, siya pila ka years. Haya pa ka nagsugod sa business, bay. Ang problema kay meron ba ang business? Okay lang tanang nagsunod kag business nga nanay sistema. Burang nanay sistema, nanay kuan, tapos nanay kwarta daan. Ang problema kung mo pala'y pagsugod ni mo pa'y pag-create ni mo ba? Ta wala biingon nga kuan, mas may patong napakay katong trabaho kay in kaso magaling na kay short, kabalo ka sa pizza 15 napakay sweldo mo abot. Kaysa katong nag-retire na ka, mo na lang gini, so last ni mo ni nga money. Duwa man na kasagara may tabo, ang uban ginapalit og balay or sakyanan kay na-remembran sa retirement fee or inegosyo. Pero ang problema kay bago ang negosyo, swerteon lang ka kung ni-survive diretso ni patok,
Pero most of the time, ang may tabo, tungod kay nagsugod pa, mag-adjust pa, that ma-fail man na bay. Dito na dahil ang kuan depression. Na mga kuan kanang naapoy mga save nato nga imbis pang emergency unta to, ginagamit lagi nato sa mga pleasure. So sakto nang management gid siguro na nato nga mga Pinoy kay grabe kay ta makahatag og value manggod sa family, makahatag tag value sa ingana ba. So dako kaayo tag magasto sa mga ingana, grabe kay nato kanang linya nga sa walay labot sa budget. Example, walay labot unta to, kuan unta to para unta to sa mga bills, pero giutang pa gyud sa imong example mama or igsuon. So mahatag na lang gid nimo. Kana mang linya lagi nga you deserve it. Yung dami na. Pandamay na nga linya kanang you deserve it bay. Na sige og kuan post og mga unsa ba kana nga mga lakaw lugar para sa ako example abi nila siguro dagan kay kog kwarta kay gaapil kog manadto kog mga restaurant sus gi-invite man day na sa kuan. Di ba dagan ka kwarta mix? Laging ha? Di ba dagan ka kwarta gyud? Wala bay. Ayaw kay mo wa pa kay anak ayahay na kay ka. So may pinakadakong gastuan nimo si mong galingon. Oo, naman kay asawa o nanapoy income o ay kay ka happy ka. Ang renta. Imo ang renta. Kinahanglanon nga pagkaon. Uy, sapatos daw, yung amnesio. Gay! Sapatos? Kuan man ang sapatos. Naka-all capital letters, sapatos. Kanang ang ako noon, in fairness, ang akong luho sa sapatos, dito rin ko dapat sa 1,000 below. Mura po na ang akong kuan. Pero siya ang nagpa-convince ako nga magpalit og brand new. Gyud kay dili gusto ko okay. So, may na lang dili ako naghawid sa kwarta. Kaya kung ako'y naghawid, hurot gyud sa sapatos. Dagan na kay ko diri sapatos. Pero honestly, speaking of kanang online online nga mga online shopping. Kana isa pud na. Dahilan na to kay very convenient. Pohon or makato kag outlet, nako Diyos ko. Outlet Japan nga mga barato, original ta Japan nga mga barato, grabe ang discount bitaw kanang kabalo ka ba nga sa mall tag 8,000 ita, tag 3,000 na lang bitaw. Kabalo ka sa discount bitaw nga dako kayo ay na. Basta mo'y nakapuno sa akong luggage pag uli. Pero mas prefer ba mo kuan cons? Kamo mix ba? Kamo Sir Bern. Mo prefer gid mo kuan ba? Kanang brand. Kasi ako dili kay ko mo base sa brand gid ba? Okay kung branded siya pero kung ako kay more on looks kay ko kung bagay sa kuha or komportable sa kuha balag dili siya branded okay na kuha. Wala naman koy preferred nga brand now. Ako is tanawon nako ang design o gwapo kayo. Then ang next dayon pag sulob dayon kung nabay comfort. Wala na. Medyo na naman tas 40 taon sa dito na sa kanang manakit naman atong tiil. Takin naman atong tiil na mag-usay nga lami kay porma pero kabalo ka nga after sa pila kalakawan sakit na kay nis bagtak ni ana ba. Pero sa brand di na kayo. Lately galing di man gyud ko ganag Adidas ever since pero lately ganahan ako sa ilang mga bagong design. So nana sa ko Adidas. So Nike mo sa Nike Adidas tapos nana ko Reebok ganahan sa ko Puma. Depende ra kung nay mo patok kay ako window shopping pud ko nga magsuot-suot ko mabe. Suot-suot okay sa jaw. Pero sa kuha bitaw kay kuan, para na sa sapatos. Doon ako gina-prefer gid nga brand sapatos like Puma. All throughout ginabay balag balik na sapatos o design. Kung Puma Suede, kana gyud taman sa kung magubang ng Puma Suede, same na pud pagkasunod Puma Suede gyapon nga ito. Mura gyud na balik di ko mag-change kay jam kung comfortable, di ko mag-matter kung trending ba na siya or sa ba na siya kay temporary na mo ng trending ba. Basta ako akong comfort ang akong siyempre sa ato mga comfort naman gitira. Doon na kita yung mga sapatos ang pang gigs up. Bisag apiki gid sa tiil pero sakit kay pag human bitaw kanang
Ang pinaka-the best kaya po may chinilas kaya po yung pinaka-the best kaya po ito after ito. Oh, lamiaw. Ganing ko. Even usa ka sapatos diya nga nay murag pina-foam. Amo kay puti pinakalaminaw katong Puma na ko nga puti, brad. Oh. Lami. Ay, dili. Puma, Reebok ba to? Reebok to. Oh, lami kayong murag foam, brad. Tiguang na gyud, brad. Lami kayong porma ang Jordan, pero sakit kay sa tiil. Tama gyud. Tumog yan. 70% daw, uy. Na daw mga sale karon no 70% ang saman ko. Saman ba ito ibaligyan? Grabe kayo ang labanan ng mga brands sa shoes, comfort and style, pero mahal pod, worth it man sad. Kabalo karon pagi ko nakakita bay og ambot lang kay karon pagi ko nakahawid nakakita nakasuot og 17,000 nga sapatos. Ano ko nga naabot na di ani nga mga presyo. Tinudyo ka, bro. Tanaw bitaw ko dito, bro. Mahal naman kayo ng 5,000 sa una. Tanaw lang kung mga sapatos na mga lagyong, ano bang mga Balenciaga, mga ana ba, mga Louis Vuitton original ba. Grabe ni kamahal, pero sa mag-inaani ba, ang brand na lang yun mong gidala ni ba? Brand na lang yun. Ang brand lang yun mong gidala ba, pero di nagid siya ingon nga ka lang, for the sake nga na comfort sa imong tiil bitaw. Hindi naman ni Mao. Grabe ang sale, ako 70% nga, di makaya. O, muna sa lagi tani. Hatag naman sila nila. Muna sa lagi ni karon. Di, bay, ang akong kasuyaan yun karon ani, ang diferensya. Ang diferensya sa una, nga nata sa mga late 90s, ang picky is really picky. Ang Nike, Mike, yun na ba Mike? Di ba? Kanabang, layo na yun ang check na di ba? Tapos bugat yun siya, bay. Kanang picky yun siya, pag mabasa siya, matanggal yun ang lapalapa, bay. Hana ba? Sa una, arang-arang sa una ng mga imitation itong GSM collection. Nasa kugon sa una ba? Lami kayong mga Scottie Pippen sa una. Pero kabalog yung kabay nga, pag maawiran ni mo, ang kuan maklaro gini mo ba nga fake siya ba? For the sake lang yung sulong. Pero usay manggod, kabalog ka nga fake. Bisa pag sulubo ni mo, chuy kayo. Pero nagyog ko yung feeling nga, lahi gini ba fake gini. But now, Brad, di nagyog ka kabalo, Brad. Kung class A. Fake ba na or dili ba? Tungod na bay ka na bitang tungod kina invest na pud ang mga western ba sa Asia bitaw like sa China. Na-invest sila sa production sa China. Production no. Na syempre ang China kung sila ba pinakapaspas mo buwat og mga ang nakalamig gyud karon brad. Ang nahitabo gyud karon sa China brad. Nana sila yung machine, the same machine nga gibuhat sa kanang original, miski ang mga raw material bay mauna, the same na halos. Same na. So, that's why the quality ang itsura, makuha gid brand, pero barato lang siya, kaya dili gid sa Nike nga company. Ano ba? Pero palaya raw mga raw material ang gikuha or gigamit. Ay, makakita lagi ka, nalay, diferensya sa mga design. Gamay gid kayo, pero di naman mo na makita, oy nga, unsa ba ka ning mga pormahan ni? Feeling nako ang negosyo nila is mangitatag investors gikan sa other nations like America ana. Sila ang design, sila ang technology. Ihatod nila sa ato, kwaon na to asa ang mga raw materials ani. Paghimo day nato para maka-earn patag more at maghimo tag factory to speakers. Maura gyapon ang style. Maura gyapon ang kuan. Tapos kung asa ni nila gina-deliver, dito ra po nato i-deliver nga mga kuan ana ba? Diba? Muna na itabo sa Samsung nga phone. Muna dagang kay Android ron nga nanggawas na nga murag yun og sa di ba ang Samsung ito yung number 1 tanang nga murag Android tanang nga naitabo nga number 1 kalaban sa iPhone, di ba? Pero nganong nanggawas mo itong mga barato na nga mga unsa may naron ng mga ilado ko ng mga China brand nga mga Android nga nindot mga Android Redmi, Xiaomi, ano may ana grabe na kanindot ba kay mo may naitabo sa China day gikuha awaton ang design, ang technology, magbuhat lang yung logo program. Parehara burabag nagpalit ko sa Persimmon nga big siopaw na to gikuha na ko ang label sa Persimmon gibutangan ako burnish siopaw the same quality. Nakabasa ko ang nag-article nga because sa China maglisod sila ng copyright kanang patent mga patent wala na patent ila. Actually na magoy city na din sa China gon nga wa na gyud fake na gyud tanan murag di na sa una hadlok magina taguan magina kay pandakpong karon wa na makadakop bay. Saon man nimo na
Karon ang ni-boom karon na pod herb dili lang sapatos kana pong relo. Relo, yeah, tama. Even mga bags na nga kaning mga leather. Di pre sa unang ang piki, it's really fake. Kanang taas lang usa ka semana bay mabasa sa ulan wala na. Pero karon tas-tas naman tayo. Karon bay grabe mo lahot. Worth it na kayo sa imong presyo nga gipalit mo abot nagpila ka tuig. Siguro ang mo fade lang kanang nay mga pintal, mga ana. But mayong kaog ka ng a bag nga masudlan gyud sa imong pitaka o kuan bay. Wala, okay gyud kaayo. Wala gyud. Louis Vuitton gihapon ang nakabutang pero bisa kung saan nimo ligon man nabutangan man gyapon. Sa una man gud preto sa kinumdong nga sapatos sa una nga pag primero lami pa kayo ang nilakwan pero kadugay nga magsikag piko-piko hantod nga ang katong linya sa piko-piko magisi gyud siya di ba? Tamo din ti mabuslot mo tong halinon to sa unang magtahi-tahi kay maibot man mga lapa-lapa. Kita, I don't know karon ba kung napamagay po gasuri karon og kuan ba? Mo repair og kanang repair sapatos, payong, hinay-hay hipos. Wala na nagkuan. Sapatos, payong. Napa ba naron ba nga gasuri-suri? Wala na nagkuan na nag-food panda na. Oy napagapon eh. Napagapon. Nag-change career na. Mo nang nadiri gasuri yapon dari pero gamotor na. Mo na sa unang may tabo magpalikag piki nga sapatos. Tapos imong ipatahi daan ang lapa-lapa. Kay para imo nang mintas wa pa nagamit ipatahian na nimo. So may lan nimong piki kay ang katong puti nga kanang kuan tahi makita man. Pero di na malangkat mo extend na iyang life. Pero mo imong gabuhaton sa una pagpalit patahi daan kay rugby naman sa ka tapos mabasa langkat pero karon brad grabe brad. Miski karon galing na nakoy doubt sa mga mall na quality. Katong nakadto ko sa China nga nakakita ko grabe kanindot pag karon mo tan-aw ko sa ano nana ko'y doubt sa mga tinuod pa mo kahani o fake kuan siya daga na kaayo karon ang murag ako usay gani nga mo okay na lang gyud fake kay mao ra man gyapon ay mao ra man gyapon pareha ra bay ta siyempre kita pag nagsulob herb kuyaw kayo ano may mutuan nga piki herb may mutuog yun. Pero dili lang ko ganahan sa, di ba? Kuan man kaayo ang sikat kaayo ang Jordan. First na ako nga Jordan bay, Jordan 1. Bay dito din ko nakakuan bay lahi na gid comfort na gid akong gipangita dili na design kay sakit man gid akong til sa Jordan 1. Wa gid ako ambot. Di ko kana remember kana saan ako nagisuot. Pero never lagi ko nakapalit og di nakapalit og original na gid nga Nike nga nana ko yung mga anak. Kaysa una ba mo tan-aw ri kog Tobis or katong Rama sa kina Plaza Fair sa una naman na sa kilid sa una Plaza Fair tan-aw ka mga hangad ka bay takanang sapatos nga 5,000 tanaka sa early or late 90s or early 2000 mahal kay na bay nga sapatos bay mga Jordan sa una so sige yung tan-aw mahalaw di ko kapot sige lang kag tan-aw kanabit ang mo tan-aw lang dito ko sapatos chuya oy di ko kapot bay balik na po nimo. Tapos every mulaag ka sa mall bay balik ka dito bay tanaw na sa Tobis yun na so na bay. Lindot kay bay 5,000 4,500 ana. Bay sa nimo. Tanaw ka sa na bago lang ko na kuan na nahilig po sa sapatos. Dili ko bata pa ko wala kay ko pakis sa sapatos. Di nga kay sa una lagi brad. Bisa kung saan ako sa naman ko sa Corpus mga original man yun na. Okay. Depende sa environment. Environment. So, Corpus, lisod kayo. Mo palit naman galing kag Nike, original, pero kato pong baratuhon yun nga model ba? Kaysa mo palit kag piki nga imitation, kay klaro man kay kamakantsawan noong ka, imitation, so, ayun na lang yun. So, nakatilaw, yun ko ka ng mahalon na ba, nga nana sa mga level, sa mga 3-4, actually, minyo na minyo. Wala lang ko katisting. Remember na ko sa high school kay Kwan, kanang patsadayog Converse. Kana Converse. Even nga karon Converse nga original karon mahal gabi gap. Mahal gyapon. Grabe. Ang dami barato sa babae. Pero lalaki mahal gyapon. Ang akong sa lalaki babae. Ang ako pong experience is dili ko branded nga tao, dili ko gana okay ra dili branded. Pagtanaw na ako wala pa man nang kay sa una. Wala pa man kaya ng kuan ng kayo kay. Murag dito kita sa mga Gaisano, kuan so mapalit ko dito okay ra naman. Ay dili footstep ang ilado gamay. Footstep. So para sa ako okay kayo dili kayo kuan okay ra. Pero pag abot sa
part ba nga kuan kanang kato na bitawng medyo kanang nakahatag na si Papa og mga padala siya og sapatos ba. Dito ko naka-experience ba og kanang mga wala na ilhan nga mga brand ba. Pero pagtanan ako mahal kay na sa Amerika ayaw ko kuana diha pagtanan ako ingani di ang mga brand sa Amerika katong mga Merrell nako ingana tapos naapog koy K-Swiss wala ba kay na sa ato dani. Niabot din sa punto nga di pa ta ka-search ana ba dili pa ta kabalo nga mga brand bitaw. Ang problema lagi sa ato mga friend alam mo explain pa ta mahal man kay dito sa laing nasod wala man mailhi so mura gyapon di mapansin so dito gyapon pero sikat gyapon ka kay na may makaila look chicken boy no ngyawan ba dito din sa chicken kay na chicken isa ra may tamalan kung mal or dili unsa raman nawon ganito to loko nang atubangan sa sapatos ba kung gahi o grabe original di ba? Tama. Pero na-realize na ako, Brad. Sukat-sukat hantod karon nga bisag maka-afford na ko. Wa pag yung kusukan nakapalit og brand new nga Levi's nga pantalon. Mahal nung gyapon nga Levi's, no? Dili kay ko into kan. May nana nga brand yun ba? Pero Brad, ang Levi's mo din fairness, Brad. That's why na-known siya bagay. Magka-fade na lang siya ba? Mura siya kanag yung the more siya ba magka-fade ba nga pantalon ba? Murag samot siya, murag ka ng authentic isa taong ba nga Levi's yun ang original part. Sa una, di ba na ito sa trend line? Sa una, sa trend line na ay mga factory defect. Muadto na sila sa una dito, mamalit o mga silver tab, Levi's, pero mga hiwi ang tahi, mga ana. Ana sa una. Siguro, na problema sa ako lang, Sir Bern, kaya ako, dili kay ko ganahan o kuspaw, gid ba? Okay. Kanang gusto ka ng kanang klaro pa yung color ba na kumukuspo siya ba magma-discourage din ko nga suoto na siya nga pantalon. Na-remember mo ko na sa una, Brad, na uso nang magpatahi ka og pantalon, Brad. Sa amo sa una sa mga agoy kay di man kay mall dito nga dagko sa mga agoy sa una nay tailoring. Tapos imo na ignon nga unsay color papilion ka ashwash, mga anam na sa una ashwash, mega black, basta mga stonewash, na mga anang kon di nagkaulitaw na ba ko ato so magpatahi ko lipay kay ko kay gidawnan lang to og mga 500 alipay kayo ulit na. Ang problema lang sa mga anak kay day rabi ana. Pag primero nimo sulob gwapo pa kayo pag washing machine nimo Brad ang tubig Brad wala na Brad itong kayo ang tubig. Grabe. Natanas tubig sa tubig tanang pag sunod nimo nga gamit pag bulad wala na tapos ang tela bay ni kaging na murag kartolina. Tapos ang color nawala na. So dito na dai. Exactly. Tamo din nga pag abot din sa mga original, arang-arang na to sana na jag sa na jag medyo. Original gamay medyo humok ng tela bay. Mag-iyon na din ko no. Guwapo kay bay. RRJ tama. Letong GRJ friend chicken mo to fried chicken. Pag ana bay la humok kay siya bay. Wrangler ana ba? Wrangler ana. Ta sa mga agoy sa una, Surigao, Hilit. Papita mong lugar layo ba kay ito, di wa kayo mall na kalagi mo kuan sa original. Wala ta. Nalipay ra kay puntag may ticket sa una nga sapatos. Ay Lee, tama ang original Lee na ay piki nga imitation Mr. Lee. Naka-remember ko ala. Na ay Lee tapos naapoy Mr. Lee. Ang Levi's sa una, abi ni mo Levi's, pagtani mo lives di ay nakabutang lives. Ay. Kasamo ba yan? Pero ang brand sa Levi's by kay mo gyud ang katong birahon ang duha ka kuan, ang iyang duha ka tiil ba, ang iyang duha ka ana sa legs. Nga dili gid siya mabira bisag duha pa. Mo na ingana ang selling abro iyang selling point niya. Ingana gid sa pinakauna daw nga history gid sa Levi's, ingana. Sus pariya gid magisi. Sus nakapalit gid ko ana ni skaters kay di ba ang Street Boys, di ba sponsored Skechers man to Earth. So gusto sa ta mag-Skechers, mahal man gyud kaayo dito sa una sa Kitkay. Dito rin ka sa kilid-kilid sa mga piyesta. Maraming kayo nakuha gyapon pero skaters. Ang problema humok ang lapa-lapa, makatunog kang mga bato, buslot diretso. Ay kanang mga mga Islander. Mga nauso pa tong Birkenstock na chinelas gipangkantsawan sa mga German kay pangbanyo na sa ila. Tama diba? Sa ato kay social kuan man to sa una kay Birkenstock mahal man ang atong paliton kay katong kuan sa tabata
Wala na ko sa puna na. Tabata, bro, nauso man to sa una ba sa mga artista, bro, nga mag-chinil, mag-sandas, nga mag-medyas o puti. So, mo din to, awat-awat din ta sa mga koan. Ang atong maawat katorang mga W. Brown. Pero namang giday ko na. Kana gid Namang giday original lang ang mga Nike GDI nga mga sandals. Di pag-adto na ako kay sa Corpus, uy Nike ana adto sa ko sa mapapalit na adto sa ko dito sa kit kay pag ana pandamay mahala din eh. Isa sa pinaka na appreciate na ako nga gipalit sa ako kay kanang Caterpillar gid ba? Original gid ba kanang unsa tawag? Kanang unsa ginang steel toe. Oh, steel toe ano. Caterpillar steel toe. Pamunin ang bagay sa silver tab sa una. Nga pantalog kan grabe ka katsuyen sana. Bay. Bahala lagi bisag mga uniform nakakuha lagi na Caterpillar. Sige. Bro. Unsa inyo kanang kuha kanang wish ninyo nga attire sa una. Pinaka dream nimo nga wala nimo na achieve sa una, bro. Kamo ikaw nito sa imong panahon. Unsa imong dream nga kanang murag muni na get up akong gusto ba? Akong ginakuan sa una ba kay kanang mga hip hop ba? Kanang pinalawlaw lang. Di kanang nato yung mga fans sa una nga nang pinabuka bitaw. Ang cargo. Sa tawagan nga kon. Di siya cargo nang ambil. Di ko kablo sa term unsa na siya nga term. Basta pinabuka tapos with kuan pa with kanang bitay din nga mga bill bottom. Unsa ta kanang naay metal itong ha. Chain. Nagala. Tapos pinalawlaw lang. Saan ka hip-hop dancer de ka? Pinadab siya hip-hop dancer. Dili. Wal man siya kanang ang pants. Mura siya kanang mga 90s, mga 80s, 60s. Unsa na nga ito pinabuka. Bill bottom ka. Unsa man mo ka na pinay-skinny tapos dako din nga buka? Ana? Dili po siya skinny. Sakto lang siya. Hip-hop yun tong lawlaw katong makita-kita imong boxer. Burang ana imong Dili. Dili sa dingana day. Basta lahi siya ba kanang di akong ate magud kay medyo hilig siya kana mga nanay to mga fashion. Dili siya matawag nga fashion pero mura conscious siya sa iyang kuan ba sa iyang gasuoton. So pagkita po na ko sa iya, lagi na ba dapat makuan po day ko ba. So magkatawat pud ko magpili-pili pud ko kuan pero di na ko ma-achieve lagi kay siyempre wala ba tayo mga kwarta sa una. Depende lang sa naa available sa kay gisian pang kilid ito para lang mabuka ba. Guntingan ng kanang kilid sa pantalon para lang mura siya buka tanawon minana lang dating. Ikaw or sa imong kuan, burag imong dream nga burag di tungod sa among kawadon gyud. Sa Kampilip, di butan to sa Kampilip sa una, sa passion sa Kampilip sa una. Maura actually ba kung wala gyud koy kuan, wala gyud koy fashion sense. Di ko gatan-aw nga unsa ba nilang gipang kuan diha. Di ba ko masuya si mong classmate day nga. Dili ko masuya ba tanawa ba ingani ako no. Di na ako magsuya-suya Di man gyapon ako nakamatsi. Ano ko ba? Wala ko example gwapo kay ang itsura. Pero ko nga okay, gwapo lang na kay manaman si kwarta. Ako man suya pa ko. Hindi na. Bro, ang ana lugo ka, bro. Wala. Ako nang gikuan akong mind. Giset na ako akong mind mga di kay kumog. Materialistic bitaw. Muna ko na-realize bay, samo kayo bay. Ang problema na mo sa una sa Corpus, Brad, dili pa may uniform o ka ng black shoes. Karon kay ang ilahan nilang Rusty karon kay black shoes magyud formal. Sa amo sa una, uniform pero bisag unsa ang sapatos. Daw kay makita man ako among mga classmate nga kanang mga varsity bay nga mga Chuy kay bang mga Nike ba, mga Jordan. So Chuy kay sa tanahon bay. So muna kung gusto nga mo adto lagi day ko sa kit kay Plaza Fair abi na ko mo barato sa kadugayan. Di siya mo barato bay. Ay nakadumdum day ko sa sapatos landaan. Gusto ko atong Kobe bay nga murag tiil bitaw. Atong murag ang tiil bitaw niya kay murag kanang murag ang imong tiil kay murag mo turn ka sa imong pagbasketball ko no murag ma forma para murag lingin-lingin ang forma. Murag lingin-lingin bitaw. Kobe na number 8. Number 8. Mo dito. Wala sa to. Jordan, Brad, di ibutan na to ang akong kontaro sa una. Kung for example, naka-uniform so tanggalo man ang uniform. So gusto na ako nga Nike nga original Jordan tapos ang white t-shirt kana nay check sa likod kay mo reflect man labay pag mag-uniform ka nay check sa likod magawas maklaro maklaro di ba ana bay tapos ang
ang brief by Tommy Hilfiger, ana. Hilfiger ba na pagbasa o Hilfiger? Hilfiger. Hilfiger. Mo'y dapat kuan dia para makita. Mo gini ideal na ako dayon brad nga. Tapos ang bag dayon, Jan Sport bag dayon. Choyans kayo. Tapos usahay napoy kay bitbit nga kanang sandal nga Nike. Kay kaso di na kaganan magsapatos. Imong pulihan, burag varsity, feeling varsity sa ka ba? Sandal-sandal na kaniya. Nike gyapon na sandal ya. Ako dili kay ko appreciate ana Herb. Ngano gining ako kay gusto ko magpa-unique. Kanang gusto ko magpa-unique ba? Dito ko ba? lagi sa surrounding siguro ba sa corpus sa una ba yung anang outfit ba samo kayo. Ako noon murag maano ko ba murag ma-feel na noon ako dat pobre gyud mi ba hindi mi ka-afford. Pero gan gi-question na noon mong pamilya ba anong pobre man mi nga pamilya. Ngano mo sa corpus kinaskwela? Kana bang sa una ba sa mga gubay okay ra man kay mi ba nga gabalon mi tanan dat sa corpus day bay magbalong ka bay bura kag mabilong gyapon sa low income family kay ang mga high income family dili magbalon mo kaon dito sa catering or kuan mo palit og rice og sudan wala sa amo ng kung nagbalon ka og rice og biplop or bisa pag chorizo lami naman kay nasa ako bay maulaw ka mo kaon bay kay ikaw rin nagbitbit og balon bay sila rasti okay ra sila nga nay balon okay ra di sila sa amo ikaw ra gid problema ako din ay problema. Ala ko mga barkada, bro. Mupalit naman sila rice, barbecue, ana ba? Ako, ang akong balon, kay Igor naman pliti. So, kailangan ko magbalon og rice o kuan ba? Kanang rice o longganisa, ana, para tipid ba, ana ba? Grabe ba? Pero off topic lang tabay. Ako ba, di ko ganahan kuan? Di ko ganahan magbalon kay pag-abot sa udto kay murag panis. Oo nga, no? Tama. Dipindi sa sundan sa derm. Depende sa Sudan po. Tapos murag kwan sir, baka nang murag mo siya mo aslum. Sa kuha kay, kailangan mo magbalon kay 20 na mayatag ng balon. Tarawa. See? That's why nga magbalon ka, di ba? Magbalon ka. 20 naman, 30 naman. So kailangan magbalon. Hindi, giingnan ako si mama. Hindi, anak ko ka mama. Ma, ayaw na palit og sudan ming kanang lutuon pa sa buntag. Ayaw na. Ako na palit og sudan dito sa eskwelahan. Galing. Ano galing? Rice na lang kay kung itapok nimo ng biplop sa akong kuan sa akong rice. Pag abot sa udto mura magdi na ako makaon, sayang lang kayo. Tinuod bay. Kana bitaw wala na ko brad. Mo na akong gusto nga ako nang gihatag sa akong mga anak. Sige ang gusto. Matumog bench, sige pag-shopping sa bench. Grabe na. Hilason ang papa mga igala. Daddy. Hi, Daddy. So, ano may moto kag mga duha man na bench o kanang pen shop. Pero lahi ra gid ang bench. Pero medyo taas gid sa gamay lugar. Dat sa una may mo tan-aw, unsa may pinakabarato din nagpalit lay kog brief nga barato bay makita man ang garter. Kay Dunstrop man may maghukas-hukas makita din ang garter bench. Dat ato kay brute man sa una bay. Tapos ang color sa kong brief sa kay brown man bay mura ko wa ka brief man. Maria, ngita ko kuan bro, ngita ko brief dito nga para paghuka. Ay kini nay barato. Kani ako wa na ko nabantayan bro nga ang barato din nga di kato din murag bikini, murag bahag nga style. Nga murag dat pangit kay may makita imong panik ibangag siya nga style magidi. Ako ba di ko maapektuhan ba kung nay manaway sa ako ba? Di gyud ko maapektuhan gyud. Munang wala ra gid pug ko ano. Uy, unsa man yung brief mo klaro gan. At least na-brief. Ako ba murag suminit ko si gwapo ka. May ako. Nindot ka Erp kay wala kay insecurities ba? Nindot na mo ana Erp. I don't know kung nindot ba ni siya kay in the long run like ngani makaparista og mga kuan kayo kanang murag specific bitaw kayo. Ayo ingana sa nina. Ayo pag ingana sa nina murag mabaguan ko pag-abot biya sa ABS-CBN. Ay rabi ako mag jacket kay lagi imaging ba murag ay ana din na siya. So, lain ba ako baduy ba kay kung ngano balik baduy ko ang importante ang nasa heart bay kanang na. At least wala ka insecurities bay. Ako siguro grabe ang tungod na sa surrounding siguro ba. Kani si Juanito ayan man basig ka to nga time sa imo pun nga sa eskwela ka high school Juanito kuan ka. Medyo arangan sad mo gamay na. Dili bay imagine akong balon everyday
nara sa 20 to 50 di na siya mosaka. Tapila ang pliti ana, pila ray manit ana, minus pliti, wala igo ra gyapon. Kung 20, why gyud na mabilin. Kung kayo 50, nako mabilin mga 20 ra pod ana. Pero mas sure ka mo dala si mong panamit, bro. Dili, Sir Bernie, isa po sa akong gusto bitaw ma-achieve nga outfit sa una. Kanang uniform kanang limpyo kayo ba kayo itong sakto ra ka, dili dako ang kuan, dili dako ang dili oversize, kanang fit kayo. Oversize. Dili po siya fit kayo, nang sakto gyud siya ba kanang na normal kung sa akong gasuoton karon nana bitaw nang dili siya oversize, di po siya kanang fit. Sa una day. Then grabe ka dako akong uniform sa una. Tama first year to fourth year may naka-uniform. Dili gidako man to daan. Gidako daan pa siya. Mo lagi. Palitan ni kanang snacks nga kuan nga dako kay para daw sure ba. Bay appreciate ni mo imong mama bay kay nagunaw na siya sa uniform sa akong bata. Up to 3 years pa ni nga uniform yung ginaw na. Kaya nung ko si mama nagpalit og kanang pautang ba nga W Brown ba tingala ko maganda ko magani mo mura mag McDonald's ani ma. Apay na kay para magamit pa ni mo to the high school. The grade 6 pa nagipalit. Tay. Ako uniform sa una kanang slacks na ako. Sa akong papa bagikan. And dako kay akong papa sa una. So bagi gyud siya sa ako bagi. Akong mga sapatos sa akong papa. Sa kalaki na to nga sige og kuan pasapasa. So nagsi-80 na ta, nagsi-80. So di man ta makapalit og uniform mga bago diya nga imo gyud ang fit. Dito ka kang angkol gikan sa iyang city. Pag-awat ani karon, sige, okay, pwede pa man, igo man. So balag dili igo kay mura-mura nagmatangkasan, makuan basta kay pwede lagi. Okay na. Basta kay pag-ana na dito gipanisan man ni kuan kanang fullness bending. Gisi. Ano sa ngano niyon nung mga Mr. Laba? Sir. Bro, kinundom na ko, bro. Even bisag white t-shirt, no? Dat di takapod og Hanes niya. Atong gusto Hanes. Ang ato mapalit, gitar nga. White t-shirt ba nga nipis kay siyang gitar ba? Pero karon kay ni mahal ng gitar. Ni mahal ng gitar karon. Di na pre sa una. Tapos guys, ano mo ginang pinakabarato? Basta mga pinahingana nga palito nimo. Again ba? Number 1 yun ang Gaisano o Gorama sa una. Uy, lipay lang ko. Tama si Kung Sir Bern, makapalit ka ng 7-7 sa una? Oo. Ito mo sa 7-7? Kaya sa Gaisano? Lagi 7-7. Mura mga footstep yapon. Muna medyo kanina nga kuan ba? Mga butik. Ikaw na pa bagay po ng store karon nga kanang ang wala tawa ta imong pala 5 1 2 3 per 10 J 1 4 per 10. Yan na pa bagay po nun. Katabi ta. Nasa Gaisano. Di na toy one time mag sa Divisoria to nga muhangad sila. Isa ka kuan, please. Ihulog na ng katunga ba, no? Lagi na. Uy, katama si Cassandra ba? Giordano, Brad. Social kay na, Brad. Simple ra nga t-shirt, logo gamay ra, pero matay, di mi ka-afford na bay. Mahal mo kayo na Mahal kayo na bay. Burag ka nang... Wala, ko'y pake kung mahal. Wala ko kabaloon sa'y mahal, actually. Wala ko kabalo. Kanang sweet na to nga puma bay, ako ng pangandoy sa high school, Brad. Kanang ako na ako'y red, kanang green ako karon. Kanang pangandoy na ko na siya sa college. Muna yung pangandoy. First time ko nakapalit og original lang. Napalit ko so nagsige kang TikTok, giahak pag pislit kay gahi mo kartulina. Sa Japan ra ko nakapalit og original bay. Kanang Puma bay, lami kayo. Tagusto na ko ipasulob ka River kay feeling ako choy kay Bert. Kinindot ni original ni. Dati ganahan akong anak mo sulod. Ang sa Cobble Sir Burn, regarding sa sapatos, ang pinakaganahan yun nga sa balag bisag kung saan na siya nga brand or sa itsura. Basta puti lang yun ang sole. Maragin na siya. Puti. Basta puti ang sole, ganahan yun. Ay, sa ako mga sapatos, puti ang sole. Tama si Ray. Skater boy, manday ka. Brad, pina-emo ba na siya? Flat. Emo. Brad, tama ba? Naka-remember na ko, nagpalit na si Rusty na the other week. Modito kong pangando isa Vans nga sapatos. Kada po ng Vans, pero hindi na ako ganahan kay pambansang sapatos na kayo. Ang piki so nga ban nga bali ang V. Karon by original na nag-Vans day akong kuan, akong anak bay na akong moment din akong pangarap sa una bay. Grabe. Hay, mga nilahos na ta sa oras oy, nilahos na ta. Basta lagi mga istorya tong istorya, magkatawa na lang ta ba? Even kolon sa una, magpalit ko sa una, Green Cross rally, pa na kayo ko. Ang problema,
sa portahan, pag sakay mo sa jeep, wala na ang baho. Ahak ni kayo. Hindi ba alcohol mo na? Dili na may green cross sa una nga kulon yun. Nagpagawa sila ana sa una ba? Humod yun to, Brad. Naganahan kay ko, Brad. Siko ka na ba? Tingala ko pagpadulong sa jeep, nawala naman eh. Maghinan sa kagbutang. Napalin naman po sa hangin, nawala. Iguy ko kaabot sa eskwelahan, wala na ibaho ba? Di nahurot da yan, 1 week ra. Ay, 9:04. Wala lang. Ikalingawan lang na mo. Bakit? Anong funny kayo or lingaw kayo mag-story sa itong mga past ba? Ano, again? Tapos, sige lang, kung wala pa ninyo nakabot ang inyong mga gusto, ay kadyo lang naman dito request si Kwan B. Cassandra B. Kadyo lang Cassandra. Basta ting nadari ang imong gusto. Ano nga yung gusto niya? Mahilig sa tag-sapatos o na pang-basketball. Pwede ito takabalo mag-basketball. Unsa ni God. Wala ko na pang-basketball sa sapatos. Kaya dili ko basketball. Sa mo rin itong katulad na yung pang-dancer na din akong gusto. Pang-dancer. Ito mga Skechers, mga Vans, mga pang-skater, di ba? Mga casual. Kaya mo itong sa ASAP na sila yung sponsor. Di gwapo po kayo magsayaw tapos puti ang sapatos. Pak! Di mo na uso sa ato ang puti nga sapatos sa uno. So, ang Korean na may ang K-pop na may nakauso na. Gwapo man sila tanawon. Nindot kayo kan kay ang puti ba pag muliok imuntin murag makuan. Tama. Nera mo request. Sa akong pagbalik, atong letter for tonight.